Apektado na sa El Nino ang bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo diin na himutang ang pananom sa mga buwak. Posible matod pa kining muhatod sa kakuwangan sa supply sa mga rosas atol sa Valentine's Day. Ano ang report? Naabdan sa GMA Regional TV Balita Misdag ang grupo sa mga mag-uuma sa mga buwak sa sitio Maumawan, Barangay Babag 2, Cebu City nga nagisgot tungod sa posibilidad nga dili na nila mahatdan og mga rosas nga gi-order sa ilang mga suki. Tungod kini kay naahat pagpamuwak ang mga rosas tungod sa sobrang kainit sa panahon. Sa miaging semana lang adunay 200 ka malusog sa rosas nga gi-order apan 50 lang ang ilang nahatag. Nahitabo kini tungod sa El Nino nga misangpot sa pagnihit na sa tinubdan sa tubig nga maoy gigamit nila pagbisbis sa ilang mga pananom. Nagpasuyop na lang sila og tubig sa sapa gamit ang makina. Tungod ini, misaka na usab ang ilang galastuhan tungod sa gasolina nga nagpaandar sa makina. Mas nabalaka karon sila tungod kay bisan ang sapa nga gikuhaan nila sa tubig inanay usab nga nihubas. Taga-Bula nag-order na mo og 200 ka kuan. Kabuwak o nya ay among nahatag murag pila ra to? 50. 50 o nya ugma pakuha sa kuno siya 80. Asa ka na mo kuhaon nga may buwak? Nangaway man. Kuan yun siya kanang Ikaon mas init. Kana sang kuan siya sir. Kanang mananap, kinahanglan kita mo gasto kay di masan mo sarili na to gastuhan gyud. so chemicals, no? Chemicals. Nya kumusta? Brato ra ba? Ah, grabe sir. So, Ang abono sir. kuwang lagamay nga ipabarangay nila sa utang. Samtang susamang sitwasyon usab ang nasinati sa mga nananom og rosas sa silingang barangay sa Sibugay. Gawas sa mga buwak ingon niini usab ang kahimtang sa mga utanon sama sa cauliflower. Okay raon tag na tubig pero karon nihit kayo oy. Nihit yun. Nihit yun. Liki ang yuta sa kuan tungod sa kuway tubig. Una nang ipaibaw sa City Agriculture Office nga mitagana ang dakbayan og 45 milyones pesos alang unya sa apektado sa El Nino. Sa pagkakaroon mapahinoy na tala ang karaot sa pananom sa 28 ka mga mountain barangay sa dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.